Pre. Pre. Naman kay mga abilidad sa mga istorya-istorya pre, murag maayo mo jud kana pre. Istorya ko pre be, kay para makabalo po ko ginagmay pre. Sige pre, dagan di pre. Sige na pre, sige. Kining istorya ha pre. Kaniadtong panahon pa ni pre. Managkumpare, pre sa to pre, managkumpare pre. Kunya halimbawa ako pre, mananggite. Nya ikaw pre, anak ba? Anak. Anak. Karon pre, nanggut mo ko pre, sa sanggutan pre, saka ko lubi mga alas 10 gabi, alas 11, kaya dakan mo ko sanggutan pre. Karon, ang istorya na pre, niagi mo tong isang kumpare niya. Pati iso ka pre, kas. Anak dito yung kumpare nga nananggut sa lubi. Pre, ayaw kong hadlo ka pre, kailaw biya ko nga ikaw na, lugar biya ko nakabalo pre nga, mao ginang imo ha. Pati iso ka pre, nibalik, pak, nitugpas palo pre, tuk. Matay pre, kabalo di ka pre nga ako rin eh. Kabalo ko pre, uy. Nya, pre, saan ba ka mulupad pre? Layo ka gatuan pre. Siya. Di pa inom og tuba. Karon kinahubog man. Kaya ang tuba nga ihanggi, painom siya katong tuba nga, walay, dili hugasan ang sangga ba? Ang sugong dili hugasan, katong pitlagong ang gamit. Pitlagong. Nahubog mo na pre ang kumpare nga. Ana. Nung hagit ang manikingon, bati ako ni mag-inom tayo at pulutan pre. Di nang hubog naman silang doon sa sanggutan. Di na problema na tong isa nga kumpare niya nga dili ana. Pre, hubog nga ako pre. Di na ko kanaw ka pre. Mahulog na ko ani pre. Yan na tong isang kumpare niya nga. Ayaw ka bala ka pre. Kaya ako'y bahala ni mo. Dire pre sakay. Sakay sa likod. Lupad sila pre. Pag lupa pre, bangga tos. Bangga nitos. Bunuag mangga pre. Bangga. Di, hulog silang dua. Kaingon tong kumpare niyang dili anak. Agay, pakasakita. Pre, asa naman ka pre? Di dive na ko tong iyang kumpare. Pre, dala ko pre. Sakay pre. Kay mangita tag pulutan. Kay bupalik ta karon gituson tong tagay. Karon, pilay sigulan ng pre. Abot ito sa unsa tong baryo pre. Layo na kay pre. Yana siya pre. Kanang naay ko ni taas ka ng balaya pre. Tawa pre, pati pong daghan ang mga kaliwat ang pre nga anak pre. Mag-iluganay yung anak karon pre, o kisay makauna anang naas-taas na higda pre. Dito kas lalong silong pre. Bantay dito pre, kay diri ko agis pikas. Pilay sugulanon pre. Nagbantay sa lalong silong pre. Bili siya anak pre. Daghan na gid nga paniid. Nya. Siya pre, dito siya kapanir sa lalong silong. Iya kumpare, nakita niya dito na gahapa na pre. Ano na sila dito? Naamay ni sulod pre nga sa lalong sa silong nga katong mananambal nga banggiitang mananambal. Di bunal-bunal aning mga anak pre. Di bunal-bunal na nito nanalagan pre. Natingala nga ako pre nga kumpare nga wala ko bunal eh. Yan na tong mananambal. Dong. Paghaling des lalong sa silong, ipating daghan ang aswang nanuol. Wala siya napil bulan? Wala apil bulan pre. Yes siya. Dili mo siya anak. Kitang siya mananambal katurang niya anak. Paghaling sa lalong sa silong. Kaya dagang aswang? Dagang king aswang. Naghaling siya pre. Naghaling siya. Yan kumpare. Lugulatahan Hanto karon pre. Nikiyang.